Okay, let's get started. So basically natay duha ka kinahanglanon para maka-build ta og WordPress website. Okay? Ang una nini is ang domain name. Ug ang ikaduha is ang web hosting. Okay? Ang domain name mao ni ang ang pangalan sa imong website. Say like for example, facebook.com o na siya domain name, or problogger.net o na yung mga pangalan sa mga domain name, mga sample sa mga domain name. Okay? google.com, sample sa ka-domain name. cityinteractive.com, usa sa mga sample sa domain name. So basically, ang domain name is pangalan sa imong website. So unsaon nimo pagkuha og domain name? Imo niyang paliton. Sa mga sikat nga mga mga domain registrar is GoDaddy.com, pero sa to ang case ang akong gitapalitan nga og domain name is gitawag natog namecheap.com. So since 2010 diri na ko nagpalit og domain name. Since 2009 diri na ko nagpalit og domain name sa tanan akong websites, sa client na akong websites, sa kagalingon ako nga mga blogs. Okay? So una nung button is mag-create ka og account. So diri ka mag-sign up ka. Just follow the process, follow the instructions. Dayon makakuha na ka dayon. Okay, sign in ta. Pagka man mag-sign up, mag-sign in ta. Ako lang i-blur ako ang kuha na account para di niyo makita. Okay? Once nga naana mo sa sulod sa Namecheap dashboard, anhita diri sa hosting nga tab. Okay? Diri sa hosting nga tab, i-hover nimo imong cursor, imong pointer, makita nimo ang domain name search. So sa ato ang case, ang mag-search ko og domain name nga posible nga mahimong available ato paliton. Okay? Mag-search ta Bisaya tutorials.com. Ano to ni siya og available ba ni siya nga available siya. So yung kantidad niya is $8.88 per year. So kung gusto mo na paliton, pwede siya i-add to cart. Okay? Once nga naka-add to cart na ka, pwede na mo siyang paliton. Okay? So i-confirm nimo atong ato ang account, imong gipalit, confirm yung order pila to. So once nga mag-pay kag PayPal, so imo lang i-click ang continue nga button, then continue. Wait for the processing intermission number. Okay, naka-receive ko text gikan sa Paymaya nga nag-order ta og domain name. Okay, so ato na siya paabuton, processing stage. Okay, mo-load na ang website. Okay, so that's it. Inana ra kasayon ang palit og domain name sa Namecheap. Okay, dato na siyang i-manage. Okay, so balik ta sa to ang dashboard. Dito balik dashboard. Og makita na to ang ato gipalit nga domain name nara. Bisaya tutorials.icu. Ganiha kung i-change ang .com sa ICU kay barato naman kay pang tutorial for the tutorial purposes. Okay? So, once nga nakapalit na ta og kini ang ang domain name, ang next na to nga paliton is ang web hosting. Okay? So, see you in the next video.